Idoktor to Migo. Sige lang, tabangan ka na mo Migo. Tabangan ka na mo. Migo. Sige, doktor ka nun. Ayaw ka problema na. Di lagi ka makuhan. Kami bahala na. Istoryahin sa ni 5 pisot ka. Kay 5 pisot. Kabangyo ito. Ipit ako 5 pisot. Ipit ako sa bugubog na. Ina ba? Naipit ko ito dito. Bugubog na ko. Naunay ko tarik. Ginakos mo ni Gopyo ni saan? Balmero. Trabaho rin mo Migo. Ano Migo pa? Na yung istorya sa 5 pisot dire. Istorya ha? Tarong nga gini istorya. Oh, 5 pisot. Piso 5 pisot. Migo. Buhi yapon. Guwapo gyapon ka? Hindi ko ako. Wala mo gyapon kay ligo-ligo. Nakitimaho di ay. Pisot. Mahong pisot. Pisot bigo. Tiktik pa rin mahong tiktik. Di mahong tiktik. Ayan eh. Kanta siya. Kanta dia. Bahala ka dia. Paminawa bigo. Paminawa. Porque dali ka bigo. Sa siyo na rin kata. Swagin mo prima bigo. Basta ka mo kanta. Basta ka mo tigo. Paminawa. Paminawa. Ay, buhay. Lah. Ayo ang tingog yung kumisot ay. Oh. Sika. Ay mo ni sikreto. Oh. Trabaho sa yun kayo. Sandalo. Yung tagbakap. Dadog sa pagubatan. Sa yun ra. 1 million. Kabihan no? 1 million. Tinduta. Okay, sa'yo na kayo. Ang imong trabaho. O, ibalakas kanyo. Sige. Sige. Imalagas kanyon. Ay, dahil burat ang sulbos na. Ya. 1 million grabe nakuha dito. Ya. Dato, talo. Dato 1 million man. Sure bro. Ya, di ka mapino-pino ka. Imalagas kanyon. Ha? Ini buto mabut asa ka bumuli. Punta na. Wag yapon ko yun na tong amigo doon. Di ba saril trabaho ay? Kailan ka gibalagas kanyon? Pisam-pisam siguro ka. Di ba kaya pas-pas? Pas ako amigo. Wala din sa iyong trabaho ron. Pagkilisura. Nga ay.